Welcome sa Sambingay sa Kristohanon nga mga minugbong istorya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi ug ato kining gisuportaan og mga bersikulo diha sa Biblia. O pipila sa atong mga viewers ginagamit nila as a preaching illustration. So kung usa ka magwali sa pulong sa Dios, pwede po kayo nimo ni magamit atong mga istorya as a preaching illustration. So kuni atong content karon guys ini nga video alang kini sa Kristohanon nga puno sa kasamok. So daghan pa kayong mga Kristohanon karon nga grabe ang ilang pangutana o question ngano nga dugay na sila nangalagad. Grabe man ang kasamok nga nahiaguman sa ilang pagpuyo, sa ilang pamilya, sa ilang mga anak, nagpungasi ang mga kasamok. So nini nga video atong hisgutan ang dagkong mga rason, nining istoryaha karon dinhi nato matuki ang dagkong hinungdan o rason ngano nga may kasamok ang ato ang pagpuyo ng atong pamilya. Og nini nga video ato pong hisgutan kung unsay angay buhaton, unsay angay biyaan aron nga magmalinawon ang atong pamilya, ang atong pagpuyo. So nindot ni nga storya guys, ug nindot ang mga lesson niini. Pwede kayo ning ma-share nato ilabi na gyud sa mga Kristohanon karon nga grabe ang kasamok sa ilang pagpuyo, silang pamilya, grabe kagubot ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. Daghang kasinatian nila perting gubutang ilang pagpuyo managtiayon, manag anak ug amahan managunay. So kini nga video makatabang kini o nga hopefully nga magamit kini ngadto sa uban ato ning i-share through social media para ma-aware pud ang uban nga adunay hinungdan nganong nagkasamok-samok ang ilang pagpuyo. So dita maglangan guys, inani ang senaryo sa mga istorya. Istorya kini sa usa ka bana nga palahubog. Kining usa ka Kristohanon nga babae nakabana siya Kristo dili Christian. Dili magtotoo nga palahubog. Unya kada gabi magdebatihay sila about aning pag inom-inom kaning paghubog-hubog. Unya katong asawa nga Kristohanon iyahang walihan og mga bersikulo tong yang bana nga palahubog. So katong yang bana mangisog debatihon siya tudok. Mayon tong bana nga ayaw ko buti kay mo na ni akong naandan, mo na ni akong nabatasan puto debatihanay sila. Di gud sila magkauyon. Karon kay nasakitan tong bana tungod sa gisulti sa asawa, daghang nasulti ang asawa nga may tungod sa bersikulo sa Biblia. Unya di man kadawat ang bana nga gibadlong siya sa Biblia. So bisimba sa dito kay managlahi man silang tinuhan, katoliko man ang bana, unya born again ang asawa. So pag usa ka adlaw niya na kining asawa nga born again musimba na, so nagdumot ang bana, ingon dayon bana siyang una-una karon yuga simba ko ron dito sa katoliko sa akong simbahan. Unya pag human ako simba, samukon ko ng imuhang pagsimba dito kay ulahay man ang simba dito sa iyang asawa. So pag human og simba dito sa bana, gadala kinig tanduay gapaingon sa simbahan dito siyang asawa sa bunagin. Unya hubog na daan des dalan paingon dito sa simbahan. Pag abot simbahan ni sulod simbahan. Unya pag sulod simbahan kita niyang asawa bali taong ulawa sa asawa. Kay gadala magtanduay ning iyang bana dito sulod simbahan sa bunagin. Unya pagwali sa pastor kining bana dito nga namati sigo amen amen hallelujah praise the Lord. So kini mga namati dito simbahan na disturbo o dako kayo ang kaulaw sa asawa. Buto pagpanguli na giyaw-yawan na pud sa asawa nganong nagpakaulaw ka man nga wa man ko nagbuot nimo. Padayon ka sa imuha kay padayon po ko diris ako. So ang bana dili day gusto nga magapadayon gud sa bunagin. Naglalay sila sa dalan yung iyon ang bana nga dili lagi na mo'y tinuod ang inyuha. Kaning amo mo'y tinuod. So ang asawa nilalis pud siya. Insa nga kung tinuod pa ng inyuha nganong wa man kay kabag-uhan. So muto nga naglalay sila karon kay kulata maning asawa. Gibunog maning asawa nga bunagin. So muto nga niabot sa punto kay nabunog mo to nagpaubos ra gyud ang asawa, yarog yung gitugyan sa Ginoo ang iyang naitabo sa ginabuhi, nagpasalamat gyapon siya. So wala madugay kining bana gikastigo sa Ginoo kay lisod man guning mangulata ka og nangalagad sa Ginoo. So wa madugay gikastigo ang bana hangtod nga namatay ang bana diha pa nakagawas ang asawa sa mga kasamok sa ilang pagpuyo. So guys, dinhi lang takutob sa mga istorya karon. Ang lesson nga tumakuha nini, ang pinakaunang lesson nga tumakuha nganong may kasamok ang atong pagpuyo, ang atong pamilya, tungod kay dili ta pariho og tinuuhan. Kung sa imong kinabuhi karon, dili mo pariho og tinuuhan sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong ginikanan, usa nas mga hinungdan
nga may kasamok yun ang ato ang pagpuyo. Matud pa sa ikaduhang Korinto 6:14, ayaw kamo pagpakighiusa sa mga dili magtutuo, kay dili gyud magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o magambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. So giklaro dinhi sa mga bersikulo nga dili gyud dapat makighiusa sa mga dili magtutuo. Kasulang nakaproblema tong maong asawa kay nakapari siya og bana nga dili magtutuo og dili bunagin. So simpre ang Biblia nagaingon nga di gyud magkasinabot. Sa to pa kung di magkasinabot kasamog gyud ang resulta. So mo ni hinungdan guys nga ngano nga daghang kasamok karon, daghang mga pamilya kasamok tungod kay dili sila pareho og tinuuhan. Okay? So ato tas ikaduhang hinungdan nganong may kasamok. Ang ikaduhang hinungdan nganong may kasamok tungod kay wa pay kabag-uhan ang mga namuyo sa pamilya. Kung adunay pipila sa atong pamilya nga wa gyud kabag-uhan, ang bana way kabag-uhan o ang asawa ba walay kabag-uhan, doon na sa mga gawi karaan nga kinabuhi nga dili kay mutan sa amahan. So muna hinungdan nga ang maong pamilya may kasamok. Nganuman, matud pa sa Proverbs chapter 13 verse 21, Proverbs Paroltihon 13:21, ang kasamok magsunod-sunod sa makasala apan gantihag mga mayong butang ang mga matarong. So ang kasamok daw magsunod-sunod sa mga makasala. Sa to pa kung may gawi kita, may mga binuhatan kita, may mga bisyo kita o kahilayan, nga dili kay mutan sa amahan, sa to pa sunod-sunuron ta sa kasamok. Muna nga kung atong kinabuhi karon, ato ang surbihon atong kinabuhi, diya sa atong pamilya, kung ato ang mga kinabuhi, wa pa kahiuno, ang mga buhat nato wa pa nahiuyon sa kaubuton sa amahan, may kasamok gyud nga magsunod-sunod kanato. Muna nga ikaduhang rason, daghang kasamok mga pamilya karon tungod kay adunay mga Kristohanon nga bisag pulo na katuig, 20 katuig, pero wala kabiya sa bisyo ug kahilayan, so gisunod-sunod sila sa kasamok. Ikatulong rason nganong may kasamok ang ato ang pagpuyo og pamilya, kining wa pud ta kabiya sa mga karaang tinuuhan. Okay? Matud pa sa Proverbs 16 verse 4, nagayon sa didto nga ang pagsimba, ang pagdangop sa mga Diyos-Diyos, nagdapit lamang og daghang kasamok. So, kung nabunagin ta, kung nakristuhanon ta, ang kamatuuran maghatag na tog kagawasan. Pero ang problema lang, kung nabunagin ta, dugay na tan nga lagad, pero wa ta kabiya sa karaang matinuuhan, nga dili uyon sa kamatuuran, dili uyon sa langit nun nga amahan nga mga pagtulunan, munay kos sa daghang kasamok sa atong kinabuhi. Nganuman, kining pagsimba og Dios-Dios o larawan, mo kini ang kalabanan nga mo resulta kini daghang kasamok. Nganuman, kinsa may sagad na rip, di ba? Sagad mga nagsimba og Dios-Dios. Nganuman kay gikang nanisko, kay pista, nanisko giatangan, girip, gipatay, o di ba? Samo kayo ang pagpuyo, samo kayo ang kinabuhi sa mga nabilin. Yan apaylain, kinsa may sagad na disgrasya, kisa may sagad nga mga naghudyaka, nag-inom, naghubog, kini mga nagsimba o mga Diyos-Diyos. So may kasamok nga naman, madisgrasya, mamatay, ma-hospital. Kung dili man siguro mamatay, ma-hospital. Di ba? O dili man siguro ma-hospital, siya po ang makapatay. Di ba? Kisa may sagad na sa prisuhan, kining nagsimba o mga Diyos-Diyos. Kisa'y sagad na sa hospital, kining mga nagsimba o Diyos-Diyos. Kisa'y sagad nga naghikog, kining mga nagsimba o Diyos-Diyos. Di ba? Kisa'y sagad nga mga drug addict, tanang mga bisyo kahilayan, kini mga nagsimba og mga Dios-Dios, kisay sagad nga mga mananapaw, mga kusog, mga bit, di ba? Kini mga nagsimba og Dios-Dios. That's why nagbiblia nagaingon nga ang pagsimba og Dios-Dios nagdapit lamang og daghang kasamok. So guys, kung gusto ka nga magmalinawon ang iyong pagpuyo, dapat biyaan nimo ning tulo ka dagkong rason. Una nga rason, dapat mahimo kang devoted diya sa Ginoo, dili sa imong religion. Ikaduha nga rason, dapat biyaan nimo ang mga bisyo kahilayan nga dili kay mutan sa amahan. Ug ikatulo, dapat biyaan nimo ang karaang mga tinuhan nga dili in line sa kabuton sa amahan ug dili in line sa pulong sa Dios. Kay mo na hinungdan sa daghang kasamok sa imong kinabuhi ug sa inyong pagpuyo. So guys, dinhi lang takutob sa mga istorya hopefully nga napanalanginan ka. Kung na-bless ka, ayaw kalimot sa pag-share nini nga video. Kay daghang Kristohanon karon nga dili aware nini nga video sa ilang daghang kasamok nga nahitabo karon. So share this video guys para ma-aware ang uban. Inya kung bago pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe nini nga channel kay daghan pa kitang i-upload nga mga storya o ayaw kalimot sa pag-follow sa atong Facebook page Sambingay sa Kristohanon. Onya pwede po gamutan ang ini nga video guys, kini nga storya daghan po ka makatunan ini. God bless and glory to God.